Nakasuway na mga adventure kasama ni ini. Hala gidalaan naman lagi naglamisita ng bakawan lagi. Siyempre gidala tana kay plastaran man nato nani atong tulingan. Adi sad palupig ni atong saging hilaw pod nagigamitan og technique of love. Ato man ang parisan og ginamoser sa og ginilaw nga unod sa tulingan. Gamitan og movement ang lamaser. Di pod basta-basta kay nagpaksiw sa gata man sad ta. Unya gitapingan og kagumkum kaing kasagern. Kisikising bahaw nga mais. At raping na to mga idol paghangad dos langit marag okay man kayong panahon nga may pagkadagom-dagom. Unya medyo nihunas sa mga atong dagat diri ah. Ato na pun ilihion atong kaldero og nabay bahaw. Kini nga bahaw ang pinakamatibay kay mais. Ari na magdaghan tabi atake nan ta diri dapita. Kaning akong gipas-an mao na netong secret weapon nga lamisita. Kaning nga lamisita salin pa ni sa bagyong Pablo na ano. Kana nga spot marag okay gid na. Kaning lugar ha day mga idol mo ni sige tawag og lugar mga masisilang utak. Napataka naman lang kag yaw-yaw. Kaning area ha marag okay ni ki plaster. Plaster pa ang technique of love number 1. Kaning technique of love number 1 mga idol importante kay. Ato man sing plaster diyan asamaan ni plastarig tarong hande may yabon lamas kining kawadyan ni plastarig tarong okay plastar mabitaw na aron natibang plastaron to nigtarong mga idol aron natin lingkuran abi dabi ato lingkuran bi ang okay sad adran technique of love number 2 itsa ta na diha butan nato gamay balas ato pud nindalaon dito sa atong spot kay mamo na itong luto og saging ron mao sige tawag og technique of love number 2 kini nga technique of love day mga idol distingi pud ninyo aron makisi-kisi pud gamitan pud na ninyo sa Boy Scout Ranger technique plastarin na ng kaldero aron makaluto na ta adran saging hilaw atong i-movement ipang movement na sa tanan pagsud sa kaldero paspasig movement maragusla na boboig isa kaliton tubig atakbi sa kay ato nang isunod pag hinlo ni atong tulingan nga isda atong hiwaon ang unod ani kay duha man atong recipe ani paksiw sa gata og kinilaw kani mo ni yang tinai kani mao po ni ang unod nga atong kilawon ato sang ibutang diha ang bukog ani ato ni hiwaon kay para sa paksiw sa gata adi ara ready na atong para sa paksiw sa gata ara ang unod ready na pud para sa atong kinilaw usa ta magsugod sa paksiw sa gata hiwaon sa nato ni atong kinilaw kanang medyo perfect pagkahiwa para okay pud ba kani marag okay naman siguro ni iplastar sa lamisita human takbi hala galinga pagka movement sa lamaser paghawas ang mini karahay una ta na pagbutang atong ahosers o gani atong loy-ahern human i-plaster ang atong ulo sa tulingan pagka humag-plaster isunod ang daghang kayong lamasern sabay ubay gibutang lamasern sa para malasa i-sneak style ang asin paluapig silver swan sukang puti ipagawas ang ministro i-movement og i-magic itak-ang ang paksiw sa gata medyo adventure sad kayo atong tirada o dali ra pud kaning bukal o kiskisi na pud ito na ang tamang oras para ipagawas ang coconut milk ang purong gata na walang halong tubig hala kalami pasundan day nato nag-magic sarap para habang sumasarap lalong tumatagal masustansya po kay dating abido atong tilawan kung ano masasabi natin sa ating recipe. Hindi ako magapaniwala, makaakyat ako sa sobrang sarap. Kanaog diha kang imong kinilaw. Amor dalimtan atong kinilaw mga idol, no butangan sa nato ni sig pipino. Atong pasundan og luya, pasundan netog sibuyas. Di pud palupig pud atong lemon si two herns food. Anara mo puga oy. Paluapan din nato nag silver swan sukang puti. Time sa butang isag toppings nga kasag ang atong paksiw sa gata. Murag sakto nagiginis pagkaluto. Adara atong kinilaw o ready na. Ready na pud atong paksiw sa gata with kasag topping. Adi pud ni basta-basta kay namang tay ginamosers dala para sa atong saging hilaw. Adarang saging hilaw na luto na kisi-kisi na kaso-aso na. Plastarig saging sa lamisa kay gusla na ug karon andam na ang lamisa og oras na para mga unata atong hukarag balig jis nga bahaw nga mais paluapan po natog balig singkong kinilaw pasundig isa ka takos nga paksiw sa gata adritas pinakadabis mga unta mga kini ako inspired video ra po ni sa kong idol nga si Ins lami po ni pipino sa kinilaw paluapan po din natog kaon aning saging nga lami kayo isawsaw nimo na sa ginamosers mga idol magkaon imnig tubig aron busog